So guys, na nako dari guys sa pansit Mickey ni sa lami jud na sa guys, paborito na ni Nicole ni Papa Edie, Cristel. Ya Bicol Express. Kaning usa kay ngani guys, muhalin na ni siya og 700 o 800 sa kay ngani. Tag 60 ang ki takos. Nya kani tag 30 ang takos. Kaning utan tag 30 pud ang takos. Guys, good morning na punta lang guys. Tayo napunta. Kay sikay sayo. Ambong dito mga nasa Manila guys kay gabaha. Gabaha na po sa Manila. Yung mga kaubas trabaho sa una nga bahaan. Camping. So, luto dito o Bicol Express. Ang karni guys ako sa bukawan. Sa itong gibutangan og sitaw. Sa butangan og sili guys. So yan na guys sa itong Bicol Express. Wala hagi po sa ag sili kay sila na lamay magpusa. Mga ganahan mo ka ang sili. Na guys sa gatuhang utan ani ka duni kay kumplito sa gulay, malunggay og alugbati ang last ang ihulog. So diyan na guys ato nang gilulod ni atong alugbati og kuan malunggay sulami kay guys kay green na green. Pansit Mickey na pud guys. Tulo na kapatahe atong luto ay. Tumurag langit man ang langit. Wala na ang utan guys ang luto na. So guys, na nako dari guys sa pansit Mickey ni sa lami jud na sa guys, paborito na ni Nicole ni Papa Edie, Cristel. Ya Bicol Express. Kaning usa kay ngani guys, muhalin na ni siya og 700 o 800 sa kay ngani. Tag 60 ang ki takos. Nya kani tag 30 ang takos. Kaning utan tag 30 pud ang takos. Ya mingaw pa kay sa pa man guys na. Og kuan may mga suki na ho guys. Nakuha na guys ng fruit na. Nakoy gamay nga utan guys, gamay nga sabaw para pamahaw na ho guys. So
So wala na guys, dali raman mahurot ni atong sudan. Maning kamot jud ta kay kuan. Meta ka abag-abag ni Mambi. Nag-eyeliner di ko guys na. Nakapalit di ko eyeliner sa TikTok. Barato ra kay tag 39 pesos. Panahon guys, hindi ko nang kuha sa bandad to. Ngit-ngit. Ha? Nangit-ngit ang panahon. Ang sanak? Dito ay taos Lazada. So magluto na lang ko guys og sudan sa panday. Basoy. Nali ko paninda, salamat kay Kado. So kandak Kado guys. So man ito ipatimo sa tuhang panday. Ito naman siyang hala. Dako pa man sahang ko ano. Dako pa sahang dako adjud. Ang badyo ko ka kuha na ning saging aron dako. Dako adjud. Saging saba. Oh, napatag na lagi na. Patag na. Patag. Lisod tag age. Butang na di na. Taas pagani na oh. Ha? Flooring dire, kuhaan pa nang kuha na. Kuhaan pa ni? Kuhaan pa no. Pila-pil ha. Di pa ni muunlod pa ni. Di pa ni bagtok. Kuhaan pa na, baltok pa na siya. Pero magkuhaan pa ning kuhaan. Kuhaan na dai. Maporit to. Ang flooring dito sa sulod may agdon. Diya. Kani. Ano may agdon ya? Murag mubo raman. Magsakto-sakto jud ni. Kani. Kuhanan manggaling. Kaso lang bawasan jud ni kay magtambak pa baya. Kuan. Mag-flooring pa. Siminto. Di na tambakan. Balas ba na? Balas na niya siminto na. Dito na siya flooring. Kay di nila sa kuanon kay basig. Kana, pwede pagdituran ni mo isa dito dong. Ya. Tagon ra na diya sa tubangan. So gikan di ko ga bayad guys. Mo na guys sa mga bayaran guys kuan. 1 2 3 4 5 6 7 8 8 di ay. Nalagi runulo. 80. Tagpila ni wala ni nga 700 kapin may akong ibayaran. Pila na siya. Pero atong bill 300 kapin ra. Ay nakadako di ako kanang Uga bayad guys sa yan nakakita ko sa grocery og bubot. Bubot. Pwede kong kape kay kape man ko na siyang panday. Nagkanang ko na kay mag picture ko dani nagamong kuan nga kamuti nga violet. Guys sa gilahan timo kay saging nga karang kamuti na pud guys. Lami ka dali sa kay violet. Violet. Adyo nga po natong tanan guys kanang ako lagi ning higda sa lagi ko gikan pag bayad mi sa kuan ba among mga bill nya wa pa ko nakabayad sa among kuryente basin ugma na iuna na mo ag tubig kay duha naman to sa ka bilan manong 700 kapin nya salamat kadyo Mambi salamat kadyo kay na kuan na di siya ug mga adlaw ma tikop na tanan di kay bintana man na nya kuan dari guys butang ko dari kakita man siguro mga bayron nga bagong uso nga naay murag design nga gamay nga usa ka taas nga kuan sa amin yan na
May nakita man ako na TikTok. Diya may hanggi tudlo ni Jewel. Salamat ka Mambi. Pasensya na mo kay gahingos-hingos ko kay kuan ki subawan lagi ko. Dako-dako pud sila na agi ron guys na. Salamat ka ni Mambi. Mga sunod adlaw pikop na dun ni tanang mga poste diha kuan na ma paila na naghanublak tanan. Dako jud ay ni siyang kuan karig kwarto ni Mambi diri dia. Ja didto sa bali 1 2 4 ka kwarto sala teres dari nga na. Ay nakalimtan ni Jewel ag kuan. Kay ganahan mas Jewel dani kato mong panday guys, ganahan siya daning palayang bitin. Kay kami pud mag-utan ng pulingan ni nagkabuntag-butang ang itlog kay lami ang sa butang ng itlog. Diya mora to ihang vlog guys kay kuan lagi lain nakadug paminaw sa ang lawas init kay ang mata. Niinom na hinom kog paracetamol kay arong planak sang gisabay. Kay arong kuan ko kanang di ko madajunan og hilanat himbak ko hilanat na jud ni kay gabi pa kuha nakatug dani hang labad sa subaw lagi ba. Diya og mga adlaw guys di sa tamag di sa ko maka paninda siguro kuan kay mo pawes ako guys kay lisod pud og kanang mapuruhan ta. Diya balik sa tadari kay kuan kanang si Espiridion nga hanggi pa hakot na tong graba og na pa may graba dito sa kasada og kuan kanang balas wa pa na tiwas og hakot. Ang mga manok dari guys sana silang gi pang priso na kay murag kaawanon na pud na. Nagi hakot-hakot ni papaidi ag kuan ni hinay. Kay wala di pa bakantes Espiridion kay daghan paguhat. Ganiha mo tong gingnan basin kunog Sabado. Ko Sabado mahuman na ning papaidi ni kuan hakot. Kuha na siguro nino, pwede na siguro na harbisan pa. Pahingdon sa dekunas kuan. Nya musta na naman mo kaon. Sige panaka na mo kay nanay uwan, nanay bagyo na. Naraway amping din tanan diha guys sa Manila kay naman dito na kuan lagi nagbaha na. Madyo gali karon adlaw kay ganihang alas 12 mo ining uwan na timing pud nga break nila ni Jewel manang taga-dako sila agi kay wa man nakauwan pero ngit-ngit jud kadto ag panahon guys na amping tang tanan kay mo lagi na nay bagyo. Ko day sigo ganahan nga sipunon ko di ko ganahan nga kanang magpingot-pingot lagi ko kay daghan lagi tag trabaho. Diya murag nakatugog ka rin guys kay wala gali ko naka-video nila dari nga nagtrabaho lagi kay kuan higda ko nanibangon na laman ko kay pakaon ko sa manok. Si Nicole kay busy mo po si Nicole kay malagi na so dahin po siya jogging lagi. Diya siya maboy maglutog kuan assist na daghan ka mga trabaho lagi guys kaya na nabay mga gipinturahan ni papaidi dadto uwan gi tabunan lang ng kuan diha si Porlins pero nanas din na pinturahan dito guys daghan na. Sorry guys. Sorry kayo kay lain jud paminaw sa lawas. Mata guys nang laom na ni ya akong kilay guys na nangingilay ra ko kanang na may kuan si Christine nga pangkilay ba mura sa jail ba nga pangkilay. Ay ana guys kanang hapon na kuan na 5:00 na mo ay pagpahuli lagi sa kuan. Yan ning gawas naman ko dito guys kay nag-video ko sa ilang na trabaho ba. Dahil ay kuan o kanang
Sa tinidor, nagluto dis ni Kul aning Korean food. Nya kay na Manurot. anja na sobra pud nga kuan kamo di. Kuan lagi kanang gapis nga auto guys. Gabi ipaniw ako nakatug dito na ako natug sa higdani. Still kay ako natug dari kay ang una basig si Dante bang mo nang gipingat ko. Pero lahi na jud paminos ang lawas guys. Sakit ang batok. Sakit ang kasukasuhan, init ang mata. Ang kilay guys oh. Eyeliner na siya guys. Testingan na to ning kuan guys kanang Korean food ni. Isda man ni sila guys nga murag gihimo siya og kanang ham, musag ham ba style. Init pa man. Mga mimim po na niya po nagpud sila guys to. Nya, sige lang ko ninyo guys nga naghingos-hingos ko kay barado jud kayo ang ilong. Manguha pa ko ron og dahon sa kuan. Ito yaban na. O karnaba ba? Kuan ni siya hang ni siya. Ganti ang ngayon nag-itlog. Na ngayon ang itlog na dito. Una sa si ate kaon ha. Tapakan na kay Wala mo pagawas sa guys kay naay nang hilo na dos gawas. Hindi ka na kadung namatay nga ero. Ang kaon na sa So mao to guys, daghan kadung salamat ninyong tanan guys. Shout out diha ni Guaps Bitani sa Germany. Amping diha nya. Salamat kadto ninyong tanan. Ma'am Idina Cañete, Mers and family. Ma'am Idina Cañete lagi hug ni Ma'am Lourdes Saladin. Isa ka patuloy ning comment na kambi sa tuong cellphone nak kay mag shout out sa kay atong mga nagpabilin dani sa hang kuan ba. Tabingi man hang kilay is pagkaon. Ako ra bay nagabadlis-badlis dala guys. Kuan sila kanang gababay na kanya shout out ka. Agay. Agay. No dante. Kaon din niya. Itlog. Pang usa ka buok. Pagtak itlog. Ang kaon din niya. Mukha ko sa itlog. Diet po ka rin. Kaon ng itlog. Saan niya ang ilong ay. Kuan sa guys, wa man say mugawas nga sipon. Kanang masig na napoy mo bas nga singos ba may nagduod nga na ba. Wa say mugawas ka ng barado ra di siya kay murag sinus ba nga na. Sintabi day sa mga nikaon diha. Nato ining comment ganiha nga ito na may set out ni comment. Ma'am Berna Mendoza o kuan Ma'am Pilisa Taghap. Luoy ka dohang YouTube guys kay duha ray ning comment pero napoy ni tan-aw hinuon hinagmay. Itong mga nagpabilin diha daghang kadong salamat. Imang kagabi pa ni gi-upload guys ninja. Kuan pila ray ning views 300 kapin. Salamat sa 300 kapin nga ning views diha. Salamat kanang amping ampo ta guys kay naarabay bagyo ron. Agbagyo ra ba kay si Dante. Agro pressure na himo ng bagyo ra ba? Lagi niya Dante ra ba ngan. Kuan guys kanang Isog na ba nas Dante ugma. guys? Di sa ko makaluto na hino koy lutuon na koy mga lutuon sa rip guys. Gulay-gulay nga na. Sa kay makaya na sa lawas mo bangon diyan kadlawon guys magluto ako. Mga 2 or 3 ka putahe. Mawalan sa ako. Masukos ni Cool guys ug mga pugis ko. Trabaho kay basig Kay lawas ba yung uploadan? Thanks for watching guys. I love you all. Amping ug ampo ta.